Maayong adlaw mga bata. Karon ato na pong hisgutan ang atong leksyon sa Health Quarter 2, Module 2 sa Grade 2 o ikaduhang ang. Kini mahitungod sa tamang pag-atiman sa buhok ug kanin. Usa kita magsugod, gusto ko mahibalo kung asa taman ang imong kahibalo sa tamang pag-atiman sa lawas. Mao ang paghulagway sa mga pamaagi sa pag-atiman sa buhok ug panit para makalikay sa kasagarang sakit sa mga bata. Sulayan nato. Ila-ilaha ang mga sintidong maabtikon. Isulat ang ngalan sa sintido nga mupari sa drawing. Anaa diha ang mga hulagway sa mga butang. Ug asa nato kini gamiton. Anaa sa kahon ang imong pilian para sa tubag niini. Sa kahon adunay mga pulong nga ilong, dalunggan, mata, kamot, baba. Tan-awa karon ang mga hulagway sa kada numero ug isulat diha sa blanco o sa badlist ang tama nga parte sa lawas kung asa nato kini ginagamit. Tubagan na. Magtuon kita. Pag-atiman sa buhok. Una, maligo adlaw-adlaw para mahinlo ang hugaw sa buhok. Ikaduha, mugamit og shampoo para matanggal ang hugaw sa buhok. Ug ikatulo, suklayon ang buhok ug hinay. Pag-atiman sa lawas. Una, maligo adlaw-adlaw. Ikaduha, mugamit og sabon na pantanggal sa hugaw ug baho sa lawas. Ikatulo, mugamit og hinlo na towel. Ug ikaupat, pag-ilis og hinlo na sinina. Magbansay kita. Sa nakita nimo sa hulagway sa ubos, hain man ang nagpakita og insaktong pamatasan sa pag-atiman sa buhok ug lawas. Ikonekta ang imong tubag sa litrato sa bata na naa sa tunga. So ikonekta asa diha sa mga hulagway ang nagpakita og insaktong pamatasan sa pag-atiman sa buhok ug lawas. Badlisi nga mo konekta ang hulagway diha sa bata nga tindog nga anaa sa tunga. Tubagan na. Magbansay pa kita. Ania ang mga maayong buhat sa pag-atiman sa buhok ug lawas. Isulat sa blanco usa pa ang numero ang letrang B kung ang pulong nagatiman sa buhok. L kung ang pulong nagatiman sa lawas. Tubagan na. Hinumduman nato. Pag-atiman sa buhok. Una, maligo adlaw-adlaw para mahinlo ang hugaw sa buhok. Ikaduha, mugamit og shampoo para matanggal ang hugaw sa buhok. Ikatulo, masahion ang ulo para matanggal ang mga kaspa o hugaw. Ikaupat, rapuhan og hinlo na towel ang buhok. Ug ikalima, suklayon ang buhok og hinay-hinay aron dili kini magabok o maputol. Ug ang pag-atiman sa lawas, hinumduman nato kini. Una, maligo adlaw-adlaw para hugasan ang mga hugaw sa lawas. Ikaduha, mugamit og sabon na panghinlo sa hugaw na lawas. Ikatulo, luguron og tarong ang mga hugaw ilabi na sa mga singit sa kilikili ug pribadong lawas. Ikaupat, mugamit og hinlo na towel pang trapo. Ikalima, pag-ilis og hinlo na sinina. Ug ikainom, pag-inom og daghang tubig para mahinlo ang mga hugaw sa sulod sa tiyan. Karon susihon nato. Lingini ang letra sa insaktong tubag. So anaa diha ang una, ikaduha, ikatulo, ikaupat ug ikalima. Lingini lamang ang letra sa hustong tubag. Pananglitan, unang numero.
Unsa ang angay nga buhaton sa kalkag nga buhok? A. Talian o diretso ang buhok. B. Suklayan ang buhok. C. Pasagdan lang na kalkag. So, unsa imong tubag, gingini lamang ang letra. Tubaga ang ikaduha, ikatulo, ikaupat, ug ikalimang pangutana. Magpalambo kita. I-drawing sulod sa kahon ang mga gipangayo nga hulagway sa matag numero. Una, tulo ka tamang pag-atiman sa buhok ug panit na makapalikay sa mga sakit. Ikaduha, usa ka batang himsog. Anaa diha sa kahon, na diha sa ubos, kanang tulo ka kahon batang himsog. Sa ubos ana ang tulo ka kahon, diha nimo idibuho ang hulagway nga nagapakita og pagatiman sa buhok ug panit. Ug ang kining dako nga kahon sa ubos, diha nimo i-drawing ang usa ka batang himsog. Ayaw kalimot kolore ang imuhang gi-drawing. Imuan na. Mamalandong kita. Ang tamang pamaagi sa pag-atiman sa buhok ug panit, makatabang ka nato aron kita mapahilayo sa mga sakit ug kita makapadayon sa pagbuhat sa daghang butang sa pang-adlaw-adlaw. Maura ka to mga bata, unta aduna kamoy natun-an sa atoang leksyon sa health. Daghang salamat. Bye!